Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Dili lagi mahimong modul ka ni Marla. Tony, wa ka sa maayong kondisyon karon. Ayon na lang ko pugi pagbalik sa Villa. Kita bangunon kay si Marla. Masuko siya kung modul ka ni Marla. Sinutan ko niya. Tony, naibaw gyud ka nga di ko magpapugong nimo. Kung di ka gusto nga magkapasakitay kita, ayaw kong babagi. Masuko siya kung dili tagapapakan. Ana siya! Ana siya! Kinsam gyud ang naa. Ay, di kayo. Naa siya sa tanang tapit. Usa. Kinsam gyud ang babaeng nakaitong nga imong nakita. Nga wa man ko nakita, ha Tony? Ayaw na pagduli, Marla. Ayaw pagduli. Wa lagi makababag nako. Mahimo pa. Ay kung kunitit. Dili ka magduli. Mutuol ko niya. Ug way makapugong nako. Wa. Nabuang naman si Tony. Babaga naman noong ko pagbalik sa Villa. Muragi siyag nalibog. Ngayon ako doon sa Villa. Mingaw man. Muna naman kong mahadlo ka musod. Pero dili na ako kabalibaran si Sir. Gusto ganiyang pugngan si Gabriel sa pagpaduol kang Marla. Oh, si Gabriel ka nang nagdagan pa ingo sa Villa. Ano sa man na siya? Nga nagpanlingi man. Sugaton ko siya. Gabriel! Oh, Eljen, ikaw? Nganong niya ka? O sinitabo? Anong nagdagan kang nagtungas din sa Villa? Si Tony, murag na buang. Gusto ko niyang pugnan nga makabalik din sa Villa. Unsa? Unsa Tony? Niya si Tony? No, nay, nagsunod ako. Si Tony tuod ka nang nagtungas. Pero dito man na ako si gibilin sa ospital. Usa? Gidaan na ni mo ospital, pero naamaligi na. Anong minagan masab ka? Asa man ka? May gipakuha si Lolo na ako sa amo. Ug kalit lang nga miabot si Tony. Ug gusto ko niyang pugan sa pagduol ni Marla. Unsa? Pero dili. Di isa makapugong na. Gabriel, ay na lang pagduol ni Marla. Oh, Elgin? Hangtod ikaw mupugong na ako sa pagpaduol kang Marla? Nga nung magikuno ha, Elgin? Basta, dili maayo nga maduol ka niya. Dili ni makaayo ni Marla og nimo. Usa? Yun na panaunsa man mo. Nga nung pugngan man ko ninyo sa pagtabang ni Marla? Dili ka makatabang siyang kahimtang karon, Gabriel. Usa? Hinoon, makapasamot ka sa kahason nga iyang gibati karon. Dili, Elgin. Niyanas to ni. Way makapugong na ako sa pagduol ni Marla. Wa! Diyan na mo! Dili gyud ako siya mapugngan. Ayaw pagduli ni Marla. Ayaw pagduli ni Marla. Ayaw pagduli ni Marla. Tony, nausa masab ka. Ayaw pagduli Pero ni may Marla. gawas man ka sa ospital. Babagan ko siya. Babagan ko siya. Oh, Ayaw uy. pagduli ni Marla. Mura siya, wa makabati o makakita na ako. Sundan ko siya. Kinahanglan malak na ko ang tanang pultahan din sa Villa. Aron di pa kasud si Elgin ug si Tony. Gusto, ang pultahan sa kusina. Ako sa ning ilak. Ug ang mga bintana, idubulak na ko. Pagdali ko. Ay, di man si Gabriel. Nadugay man ang tawana. Unsa man kayo nalangan na nini. Marla, anak, kumusta nang imo pamati? Unsa imong kibati. Sakit na ako kalawasan pa. Mo ba? Sakit gid kaayo. Ando siya lang una ka na Marla. Hapit na masulbad ang imong problema. Anak, kanang nakaitom nga babae nga imo makita. Nagpaila ba siya nimo?
Kuan. Kanang Sulti, Marla. Sulti ko nagpailapan mo ang papaing na kaito. Bitaw, Marla. Aw kun mahimo, ihulagway ang iyang hitsura. Misulti siya nimo kung nganong mo pakita siya nimo. wa siya masultihan. Pero masuko siya kung dunay mo duol na ako. Niya ba siya ro? Ilan kinisin. Niya ba sa palibot? Samot na sakit sa kong anak-anak. Naara sa pultahan. Nagbarog. Usa! Kilak man ang pultahan. Ako siyang papawaon. Ako siyang Tony, papawaon. kisam na kasulti ni mo. Ha, Tony? Ako siyang pugan. Namsam-sam ni Tawhana. Pugan. Nga mo naman siya dunay mabati nga maghungong niya. Wa na. Nabuang na gyud ni Tawhana. Pero nganong kalit na siya nabuang? O, sa may nakapabuang ni Tony? Oy, manuktok baka ko, no? Pero, dili mahimo nga magpaduol ko ni Marla. Lain na kay siya. Makalabad na sa ukon mo tuol ko niya. Papahawaa siya, Marla. Kay mahadlok me. Dili siya mo pahawa. Nagbantay lang siya ninyo. Ayaw siyang tagkamat niya. No. Ayaw siyang pagsugot mo sud pa sa imo lawas. Pero di na ko siya kapukngat, lo. Kinalaman din kamot ka, Marla. Ikaw lang magkakita niya. Ikaw lang makapag-away niya. Gusto si Papa ni mo, Marla. Ising ka. Ikaw lang na makasupak sa gusto ng buhato ni mo, Marla. Nawa siya. Ang babaeng nakaitong ba ang giingon ni mo nga nawa, Marla? O manang kalitlag sing nawa. Kung mao ka na, pahuway na lang, Marla. Sugatong ko si Gabriel sa ubos. Diha, mauna pa. Ay, kalma man. Marla, anak. Pahuway na. Ambi nang akong medalyon. Ha? Opa. Ambi ang akong medalyon. Ako na. Busa ako lang ang angay nga musulong, ana. Wala ko ang medalyon, Marla. Ayaw pa makakpa. Kay dili ko ni mo mahimong bakakan. Marla, pahuway na lang. Ayaw na lang paghuna-una og laing mga butang. Pa, ambi na ang medalyon. Dili ko mahimutang kung mahimuwag na nako. Ako na pa. Ako lang ang angay nga magtinir, ana. Wa na ko ang medalyon. Wa na ko. Pa, pamaluoy ka ambi ang akong medalyon. Pa! Di man mahimo nga imo nang ibuhag na ako. Ibalik na nako, pa. Ako na! Pa, ambi na ako medalyon. Maluoy ka. Maluoy ako kung wala na. Kinalamay mo, huwag na mo kinambutan nga, Marla. Kay, mo niya dag sakit ni mo. Manying! Oh, Naunsa naman siya ng ikaw yun. Naganak mo na unsa. Pura wa pa kay katabang ba yung palayason, oy. Oh, nahibaw siya. Ganyan ako ang medalyon. Unsa? Lo! Lo! Maning! Nakuyawan ko. Kumusta na si Marla? Gabriel, nahibaw siya. Ganyan ako ang medalyon. Oh, unsa? Mao ba? Pa, iuli na ko nga ako medalyon. Oh, Dili na si Marla. ko. Busa Pero- iuli na ako. Nasuko na siya na ako. Iuli na pa. Ayaw siya tagta. Kinala mabutyang sa snapit nga dili mapati sa gawas ang iyang tingog. Ayaw kong patusa pa. Ibalik na
na ako ang akong medalyon! Ibalik na! Nangisog na sab siya. Palayo na si imong anak, maning. Ipalayo ng medalyon sa imong anak. Oo. Ato ko sa kong kwarto. Ayaw na, Noy. May problema wa, Gabriel? Noy, bisan ang sa may tubo. Ayaw gipasudla si Tony ug Elgin dinis bay. Unsa? Namalik ang mga higala ni Marla? O, Noy. Pero, lahi ang ilang tuyo sa pagbalik din eh. Ngayon, Gabriel. Usay ilang tuyo. Niya sila si Tony ug Elgin. Aron pugngan ko sa pagpadaol kang Marla. Unsa? Ang Mao ka na. bitang akong medalyon pa! Iuli na nako! Maluoy ka! Ayaw paminaw ang imong anak, maning. Lakaw na. Palayo na si imong anak. O pagitagtapik din sa pilya nga kabalsida na to niya. Kinahang nang mabutang sa kwarto nga dili mapati ang singgit sa gawas. Ulo. Iuli na ko ang medalyon! May ubos ko na mo kung di na mo iuli na ko! Unya, no, unsay buhaton ta karon ha? Hain naman ng Oh, dayari. Diana. No. Sige, basta nagmayo. Og memorya ang tanang gisuwat kay Lolo Girmo diha. Ang tanan gayo. Olo, Lo, doon na ko ipakita nimo. O siya man ka na. Kining karaang drawing nga dito sa kaban sa imong apuhan, Lo. Tanawan ni. Hunting! Hunting ka na! Karaang hunting! Ulo, ug klaro kay nga importante ka na, Lo, di ba? Kay iya ginagitaguan sa karaan niyang kaban. Apilas pokot, di ba? Yun na yun. Wala naman kung nakakita ni ning hunting. Ha? Walang nakakita na ko! Lo, di mo kiti. Ayaw ko makaliki. Medyo nalimot na. Pero, kinahanglan nga imo ning mahinumduman, Lo. Lo. Ha? Sige na, sulti na yun. Ayaw ko dali-dali Kay tiguang na ning uto ko. Di ni makahinumdum dahil. Uy! Bakit ka mag-amahan? Imo gikuha ang dili imong putang! Nasukok na gid si Marla, Lo. Ayaw sa tagda. Buhaton yun sa demonyo ang tanabutang. Matumad lang ang iyang gusto. Sige na, basahan na ka ng diary sa akong apuan. Ako na ang muam-am ni Marla. Sige, basahan. Sige, Lo. Musod ko ang kwarto sa ako, Lo. Alam ko di ang magbasa ining diary. Aron, di ko madisturbo sa tingog ni Marla. Ambi akong medalyon! Ambi! Manang tagtangi ko sa kadina, maluoy ka! Day Marla, ayaw lang, day. Kay madaot man ka kung matantang na. Isaan na Matantang ko! ka. Isaan na ko! Magbinuutan ako! Di na ko mubiya din sa Villa! Manang! Ay, day. Ayaw pamati ka niya. Ayaw. Bawa, tiguang! Bawa! Kaya may kabuk mo pa. Huwag kumaruwa. Samtang nakapasalawas ni Marla. Nano, nagtuo ka nga biyaan ako siya. Pwes, nasayo ka tiguang. Ako na ang tag-iya sa lawas niya. Ako na! Ug ikaw, tiguang. Ikaw ang unang ko. Unang imong apo. Mga matay mong tanan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.